What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug batas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuto. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Libaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Budi. Ginaingon, bisag sa imong kabuutan ug kaayo sa tao, doon naging masuya ang traidor nimo. Mao kining nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Ricardo! Oh, Kamo doon si Baytripon ang bugayad ni Miss Sarah, ha? Ini kumaniyag kanta sa final show. okay, way problema, way Budi. Ikaw, asama ka? Ako mo drive sa inyong sakyan. Sakyanan ko mo drive niya paingon sa balik sa hotel. Nga iyang giistahan karon. Amping mo, ha? Bay, Cardo? Dagan fan si Miss Sarah. Ayaw niya siya pasagdi. Nga makusian o doon na ba'y mabinuang sa mga fans? Way problema. Kopya. Ha, is by tripon. Ta, standby dito sa kilid. Din mo exit si Miss Sarah. Okay. Good. Good luck na to, bay. Cardo, dili kita magkumpiyansa. O dili kita magpakauaw sa pagsalig sa manager ni Miss Sarah sa atong pag-secure sa safety sa iyang talent. Cardo, nagbabay na si Miss Sarah. Uptik mo doon ni ba telefon, ha? Di na namin doon, bay pa di. Okay, may exit mo, Sarah. Kadaw na may sakinan. Go! Pandaron na kundaan ang sakinan. Hindi na paingon sa si Ricardo o by telefon. Thank you, mga bay. Safety na si Miss Sarah. Thank you, Papa. Enjoy kay ko sa concert gabi eh. Di ako gusto tubangan og naka-shake hands ko ni Miss Sarah. Nakagakos pagkid ko niya, pa. Mauto ang happiest moment ako gabi eh. Thank you. Bisag mature na siya pero na-feel na ako nga buutan siya og nakarelate ko sa iyang gipangkanta kagabi eh. Anak, Lisbeth, unsa ka nga akong kalipay. Nga imong bation kong... Hey, ganihara man kong nanawag ninyong duha. Sa ba inyo ang nabisihan, ha? Nag-thank you lang ko ni Papa, Ma. About sa concert kagabi iba ni Miss Sarah. Concert din ni Sarah ang inyong gi-escortan kagabi, Budi? Mao di nga sa'yo sa buntag nag-ready ka na sa imong mga gamit. Og... Tanan, anak. Mga ano ta, samtang wapa mo man ulit 10 years mama ni mo. Tana. Tana. Naibaw ko, Budi. Siya paghihapon ang naas imong kasing-kasing. Ang siya kong sa ni mo. Nakita ko nga
Imong kalipay gabi samtang nag-concert ka, Sarah. Fernando! Next time, gusto may baw. Kinsa ang mga marshal staff nga kuwaon sa imong manager. Buset! Isag ko si... Wani mabuhat ni Budi na ko, Fernando. Paong, hangtod karon si Budi paghihapon nagatagan ko sa akong kasing-kasing. Magselos gid ko kay ako na ang imong asawa karon, Si Budi. Mama o Papa nag-away. Kinsa kay gisilusan ni Mama Alma. Naibaw ko! Naibaw ko, Budi. Siya paghihapon ang imong gihigok ba? Siya paghihapon! Kinsa may kipasapot ni Mama Alma. Ang cellphone ni Budi. Ako na lang to bakon, be. Hello? Si Budi, please. Tingog ni Sarah. Kinsa na nawag, day? Dawat ang cellphone. Malipad ka kung mahibaw ka kung kinsay na nawag nimo. Hello? Magkita ta, please. Sarah? Hala, kadakang picture sa sling bag ni Papa Budi. Kung ako masayop, si Miss Sarah maning iyang gigakwis. Fans day si Papa ni Miss Sarah. Liz? Ngano nagukay ka sa bag ni Budi, ha? Mama Alma, tanawa o. Si Papa Budi o si Miss Sarah kining niya sa picture. O tanawa, ma. Kinsa ning bata nga gikugos nilang duha? Ikaw! Ako? Oh, ikaw ka na, Elizabeth. Dili ako ang tinuod ni mong inahan, kundi si Sarah. Oh, I missed you so much. Oh, Sarah? Unsa kini? Ngano? magbalik na, Budi. Magbalik na. Sarah, may asawa na ko. Paano hindi ka makigbalik ako? Libaya ko karon, Budi. Sarah. Happy? Happy kayo. Wa pa man ni retire ang imong junior. Baskog pa man kaayo. Retire ko taon. Unsa man? Usban tanong ka. Unsa man, ha? Kasabot ko na yan. Di ay, ha? Gilog. Kung nagbalik ang imong underwear, bi. Gilog. Wa may event ron, Alma. Hain man day si Budi, Hatterphone. Sa akong nadunggan, murag magkita to sila ni Miss Sarah. Magmotel tong duha. Aw, fighter man to yung bana, Alma. Oh. Unsa kining bag? Magbuwag ta. Alma, sorry. Ang kuno kong nakasa ko ni Magay. Sorry kayo. Tinuod pa. Nagkuyog mo ni Sarah. Oh, Alma, natintal ko. Wa ko makapugong. Sorry. Budi, tinuod ka si Bisara ang tinuod akong mama. Oh. Diin ka may baw, Lisbeth. Ako'y misulti niya, Budi. Naukaya niya ang imong bag nga doon ay dagang pictures ninyo ni Sarah. Kung nagselos ko, maong ako nila siyang isultihan nga si Sarah ang tinuod niyang inahan. Sorry, Alma, sorry.
Promise, di na ko makikita pagbalik ni Sarah. Dili na yun. Sorry na. Yun saon man ni pa kung gusto kong mugakos o mukis ni Mama Sarah. Lisbeth, okay ra ko. Imo siyang inahan. Tugutan ko kamo ni Body nga makikita niya, pero kanang uban ko ninyo. Deal? Sige, deal. Aron dili ka na magsilo. Nakikita ko kang Sarah sa katapusang higayon. O gipranggahan ako kini. Nga mao na katoy last tungod alang sa kalinaw sa among pupuyo magtiayon. Kay si Sarah tipik lamang kini sa akong kinabuhi. Pero si Alma mo'y tibuok sa akong kinabuhi. Malipayon og hapsay na ang among pagpuyo karon ni Alma, kauban ni Lisbeth nga among anak ni Sarah. Mga magkasama ang kaagi ni Budi dinhining tulumanon. What's the style? Malipayon og hapsay ang pagpuyo style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera dalit sa RMN Drama.